dirita sa Hebrews chapter 7 verse 1 nga matupani mo unsay buot pasabot ani ano 7 verse 12. Hebrews chapter 7 verse 12, no? Aton tanawon ang maong punto kay nagisgot man ni og kasuguan uni atong lantaon kung unsay nasulat dere. City Dosi nagingon sa Hebrohanon, kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasasirdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Okay? So, unsa kuno'y baut pasabot ni? So, ang gisgutan ni, una, sasirdote, ikaduha, mausab ang kasuguan. Okay? So, atong tanawon igsoon ang maong punto. Dirita sa sasirdote, inga ni igsoon ang sasirdote. Sa pagkasasirdote, adunay gitawag nato og Levitical priesthood, na gitawag natog Aaronic priesthood, na sa gitawag natog Melchizedek priesthood. Pero sa New Testament, kining Levitical o Aaronic priesthood, napulihan ni siya igsoon sa gitawag natog Melchizedek priesthood. Pero sa wa pa siya napulihan, naigisgutan ang balaang kasulatan sa versikulo 12, nga nangingon, kay kung adunay, aduna may pag-ilis sa pagkasasirduti, okay? Kinahanglan, usab nga adunay pag-ilis sa kasuguan. So adunay giilis nga sa pagkasasirdote. Unsa man nga sasirdote nga giilisan? Atrasan nato sa bersikulo 11 igsoon. Nagingon, karon kung ang pagkahingpit makabot pa pinaagi kang libi nga pagkasasirdote, so nagisgot og Levitical priesthood, okay? Yun siya, kay ubos ni ini gidawat man sa mga tao ang kasuguan nga nganong gikinahanglan pa man nga mubarog ang laing sasirdote sumala sa laray ni Melchizedek. So giilisan na ang maong nga priesthood na gitawag na itong Levitical priesthood sa Melchizedek priesthood. Muna nga pag-abot sa dosin ng iyon, kay kung adunay pag-ilis sa pagkasasirdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. So sa ito pa, kay ang Levitical priesthood giilisan, na ay mga kasuguan nga gihimo sa Levitical priesthood nga pag-abot kang Melchizedek, ilisan siya. O kung sa may mga kasuguan nga gihimo sa mga Levitical priesthood nga inilisan sa kapanahunan ni ining panahon garon. So atong tanawon ng Hebrohanon, kapitulo 9, versikulo 22. Mauni yung mga kasuguan kay bantayan ninyo, daghang biya klaseng kasuguan na ay moral law, mauna ng Ten Commandments, na ay ceremonial law, mauna ng mga paghalad-halad, o adunay na tawag na to, mga health laws, o naigitawag na to, mga balaod nga civil laws, no? Now, kini, nagisgot sa balaod nga naa sa kang Levites nga balaod. Kung atong basahon ang New Ibi 22, mauni nga mga balaod igsoon. Sapagkat tinuod ubos sa kasuguan, hapit ang tanang butang pagahinluan og dugo o gawas sa pag-ula sa dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. So sa ato pa, ang balaod o sugo nga gisgutan din may kalabutan sa pag-ula sa dugo. Kay kanhimang good igsoon sa panahon sa Levitical priesthood, ang ilang buhaton kung adunay tao nga makasasala, magdala siya sa iyang karnero or kanding o pag-abot dito sa maong sanctuaryo, iyang ihong-hong ang iyang sala dito sa maong gitawag na to o karnero. O ang maong karnero kuwaan sa kinabuhi o ang dugo iwisik dito sulod sa sanctuaryo. Mabasa nato na sa tibok Leviticus kapitulo 16, nasad sa Leviticus kapitulo 24, no? Kamo na libasa kay taas man na siya. So sa ato pa ang kasuguan nga gisgutan dinhi nga giilisan kay ilisan man ang Levitical priesthood, ilisan usab ang kasuguan nga gihimo sa mga Levitical or sa mga Levites, o ang gihimo nila mao ang mga paghalad-halad. Mao ni nga ang bersikulo 12 sa Hebrohanon kapitulo 12, nagingon kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasasirdote, meaning sa Levitic priesthood, okay? Kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan na atong gibasa mao ang kasuguan sa mga paghalad-halad. Nang pangutana, nganong ilisan mana ang kasuguan sa mga paghalad-halad? Hebrohanon kapitulo 10 bersikulo 1 atong basahon, lakto dayon ta sa 3, 4 ug 5. Nagingon, kay maingon nga ang kasuguan aduna may lamay landong sa mga maayong butang nga malabot
og wala makabaton sa katinuod ni ining mga butanga. Kini dili arang makahingpit sa mga managpanuol pinaagi maurang mga halad kanunay ginahalad tulig-tuig. So di na ito siya makahingpit igsoon. Igo lang to makatabon sa sala apan dili makahingpit. Na kanong pangutan mo ni kinsa madi ang makahingpit? Nga diin wala na ni gikinahanglan ng mga paghalad-halad atong sumpayan sa pagbasa 3:4-5. Apan diha sa maong mga halad anaa ang tigpahinumdom sa sala tuig-tuig. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding makakuha sa mga sala tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon ang mga halad nga inihaw ug mga gasa wala mo tinguha kun dili usa kalawas kanako imong gitagana. So sa ato pa katong mga mananap nga gihalad nagtudlo to kang Kristo. Kung ang mananap gitawag siya type kung tipo, si Kristo gitawag siya og anti-type kung anti-tipo. Kay nga naman si Kristo man ang katapusang karnero nga gihalad. Ratanawa, Juan Kapitulo 1, versikulo 29, Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world. Unya, ang gitudlo ni John the Baptist, si Jesus Christ. Therefore, si Jesus Christ, mao ang katapusang karnero. Katong karnero nga gihalad kaniad to, dili to makapasaylo sa sala, ihigo lang to makatabon, hangtod mo abot ang katapusan nga karnero, nga maoy mo tubos sa atong mga kasalanan. Sumpayan tas pagbasa. 6. Sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. Unya, mingon ako, tanawa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Sumala sa nahisulat mahitud kanako diha sa basahon sa linukot. So si Kristo mao ang gitawag nato og katumanan. Di ba matahom kay ang presentation sa Biblia? Atong balikan ng Hebrews 7:12. Morning and 12 ningon kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote sa kang libay nga kuan pagkasaserdote sa sordote. May pag-ilis usab adunay pag-ilis sa kasuguan ug kanang kasuguan mao ang kasuguan sa mga paghalad sa karnero. Awi ninyo mga pinangga mag-uol ba yagid kong paminaw anang ubang mga theologian nga usahay makakamitar og mga fallacy. Sino ang kag-ignon niya, niya nga kung adunay pag-ilis sa serdote, may pag-ilis na pulo kasugo? Ang pangutana, nga nung ilisan mo na pulo kasugo? Ang napulo kasugo niyo, dili ka magpatay, unsa may ilis, mupatay na ta. Ang napulo kasugo niyo, dili ka mangawat, unsa may ilis, mangawat na ta. Payos na pulo kasugo, dili ka magbaton o Diyos-Diyos, unsa ilis, magbaton na ta Diyos-Diyos. Muna nga usahay mag-uol ko nining uban ng mga theologian nga mag-present sa balaang kasulatan nga mukonflikto sa prinsipyo. Bueno, atong tiwason kani, break muna, balik ta karon tuntod.